channel. Ako day ni si Pilochi Lagwa Ibanez, ang inyong mega vlogger. And by the way guys, nadamoy nadunggan diya guys nga gatwit-wit guys nga mga langgam. Nabiya na sa among atubangan guys sa balay. Nana sila diya daga tapok kada buntag dana sa mga money plant nga nagyud atbang sa among balay na ni ano atbang na gyud sa diya sa gawa sa among balay. Unya karon, samtang gamuni-muni kami ni Amega Edna kay dinhi man mi katulong sa pagkakaroon din sa sala kay maulagi na nag-social distancing sa misa kumbana tungod lagi kay nakabaluman mo asa nagtrabaho nga kumbana. Kasagaran sa akong mga friends kay nakabaluman asa nagtrabaho kumbana katong kumpanya nga diin ubay-ubay na ang nataptan sa virus. Unya, mo lagi na social distancing sa mi. Unya, nakuha sa mong pansin kaning mga langgam nga gatwit-wit-wit kanindot paminahon nga akong giyunaon na mga 10 years from now no napabaka ni sila mag-tweet pagyapon diya sa gawas kay ay no baya nga kana among atbang luti balayan naman pud na dinha sa mga tag-iya. So mo lagi tong naapalagi ni sila kay dinipot sa among loyo guys putasan man ni siya guys sa private ni siya niya kada pud buntag nindot kay paminahon lagi na nang may pa yung mga langga mga tingog kada buntag butang barag ganahan ta na dayon og wala ba mosugat ng mga good vibes ba sa ato sa kasayo sa kabuntagon. And by the way guys, nalipay kay ko guys kay kanang nag-resume nagtrabaho akong bana karon kay ambot baho may klaro ang kuan sa ilang trabahoan ingon kaya ipa-clearing na sad siya then hulatan ang result pagka Sabado balik na pod sila for clearance. So okay ra at least nakapahulay akong bana kay maulagi tungod sa mga daghang mga nangatapdan sa mga virus medyo na close contact ra ba siya sa usa sa na positive. So medyo nakahatag kani kanako og kabalaka. So karon nagulat-ulat lagi siya sa advisory unsa bay angay buhaton ipa-stay home ba sila o unsa ba kay burag tulos sila ka buok or duha unsa ba nya karon nagapaabot siya sa maong mga advisory. Mula gitong agtong Lunes gahapon gipaadto sila for clearing daw. Nagtuo ko nga unsa ba kana nga clearing so gikuan day sa kuno sila og dugo na for clearing then ang result sa Sabado na balik na pud sila for clearance. Karon okay gid na akong bana okay ra bye at least nakapahulay ka relax ka sa imong trabaho nya. Mula gid padayon ang protocol you know na what is protocol di ba? So karon kanang naunsa pa kani nga pagkagabi human na paniyapon ingon akong bana nga bay gitiksan man ko inko unsa ba kinsay nagtext siya nga ang taga HR unsa ba kuno okay ra ba daw kuno ko na ingon si akong bana nga okay ra man ko ma'am kay pero buyag sad gyud hinuon ni syempre dili biya basta-basta lugar ni nga panghitabo karon pero buyag sad akong bana nya at the same time ala intake take vitamin C kaon gulay unsa mga angayan buhaton inom sa kanang dili may mag-inom og anang bugnaw guys kanang kuan gyud kanang binukalan na nya karon niingon man ang HR nga unsa man sir mo duty na kaugma okay ra sa imo so kani pasad akong bana nga murag gusto na gadan siya mo trabaho na ako yung gignan nga ikaw ba kanang unsa man okay ra sa imo nga mo trabaho ka okay man siguro gyapon pud mo relax ka pero naka-decide man siya nga mo trabaho na lang siya so inko nga mo ba mo trabaho lang dai ka so unsa man okay ra sa imo so okay ra man pud daw siya pero buyag so karon obserbahan inko nga ako siyang gi-interview gamay kung unsa man kanang laayon dai ka nga dinira kas balay hindi siya nga niuog gyud siya guys laayon gyud siya guys na kuan mo pud akong bana guys kanang usa sa mga homebody person anya mula gito nya sige ikaw bahala trabaho man ka amping-amping lang dito ha pero may gyud kuan sa protocol na anya ang ilang man pug kuno nga area dito pero may man i-disinfect na ay kunoy time gyud nga i-disinfect manang wala gito nga igyapon ta mo kuan kanang anang mapanatag kay yun na sige pa ba gyapon og count katong mga nga positive nga gipang isolate na sa pagkakaron so magyapon magampo lang gyapon ta sa Ginoo mo ra magid nang ato ang pirmi gyud pangayon sa Ginoo nga iiwas lang gyud ta ani nga problema karon sa kalibutan galing usa lagi kaning virus nga ambot ba hangtod karon wala pa man na kuanan wala pa man na
kuan ni say saktong baksin ani nga mahimo para kuan ka nato ug moro to guys ha. Guys, gikan pasad minahuman og among mga inadlaw-adlaw nga buluhaton diri sa balay kami ni Amiga Edna og siya pud siguro mag-vlog sad siya dito nga side, ako diri nga side. Okay guys, tan-aw lang mo. Samtang kami ga-exercise, nag-share me para pud makakita mo. So, okay naman pud sad siguro kung kamo pud mag-exercise pud mo diha while nagtan-aw na mo. Okay ba ta guys? Okay, let's start guys. Imbis nga magtuntag gym. So, 'di ba? Na may mga para-paraan naman na guys kung gusto mo. Lagi na giingon nga para-paraan kung gusto, maraming paraan pero kung ayaw, hanap na nga lusot, hanap ba to sakto ba to guys? Muna na may magamit nga pang exercise so dinhi na lang Miss Balay. Kauban ako si Amiga Edna. Ayaw to mo kalimot ha. Nanaday to siya kagalingon niyang channel si Amiga Edna Ihong #Eds
vlogger. Ay kalimot guys, apila po check subscribe and like and share para makita po mo sa iyang style sa pag-vlog guys. Pareho ra di naaragya po mi diri sa balay din. Libot-libot ra mi diri sa Derbisi. Siguro mga sunod siguro mga adlaw base na makasuroy-suroy ta diri sa Damilag nga part, pero sa pagkakaroon man gud kuan pa kayo, murag delikado pa guys. Taas pa kaya mong ipakita sa inyo nga mag-exercise karong adlaw guys. Si Mega Ed na po nagkalingaw po sa iyaha dito sa iyang YouTube channel. Daghan kayo nga salamat sa makanunayon ninyo paglantaw sa akong vlog. I hope makahatag nga inspiration sa inyo. Magkita-kita ta sa sunod na mga adlaw guys. Ayaw kalimot pag-subscribe Mega Vlogger and then like and share. Magkita-kita ta sa sunod adlaw guys. Ug amping ta kanunay. Bye. See? Dako pa kay kulang guys. Bye. Nere sa Amiga Edna guys, nagkalingaw po siya iya.